Hi guys, good morning. Bulad ko. Nagulat ko kay parang natay bugas. Na kumbura ron no, arang naghana. Nawa. Hmm. Asa makanto ma'am? Trisoroy. Magbulad-bulad, bulad-bulad. Bulad ta guys. Init naman. Parang natay bugas. Takot sa tagumay. Hindi, nakuhaan ko. Hindi, narat na unahan. Hi guys! Welcome back! Magkuraw-kuraw na ko sa akong gibulad na humay. Tara! Init naman, magkuraw-kuraw na ta. Para natay pagaling unya, para natay bugas.
Dirita pa dool ta gamay, pag dool. Yan. Perfect. Init na kayo guys. Dati na kong beauty. Wow, maninood lagi ka man nang. Madunang iklaro. Saba. Maninood lagi ba? Lagi. Hello guys, good morning. Good morning everyone. For today's video guys, magbulat ta gumay. Mauga na ni, pagaling na ni unya. Lagi. Purawi na itong humay. Mainit na guys. Bala ko niya hapon na mula, nakipagkagaling na ni, nabuklad. Wow! Ito niya po, inapo sa this video, gabuhat sa gumay, karang-karaw, taon-taon, mubuno. Ayaw! Manatay kaunon guys. Yan guys, perfect, kumana. Kunya nag-record manang. Bakit tayo mo record? Pang YouTube. Subscribe sa kumanang. Oh, pang YouTube. Subscribe sa kumanang, i-like po kumanang. Maluoy. Hi guys, init na kayo. Hindi na po ko sa isa. Wala po ning kurawon. Wala na, init na kayo. Kuning paspasan. Pwede magunin sa errands, mana ikat lang na po. Mado na kayo na-ikat, pinagin mo na Sa rin Samsung? Opo. Nasa ikat man lang. Opo, A58. A58? Oo. Mo ha? Sa YouTube, lang po yung English natin na English sa taas. Hi guys.
Init na kayo guys. Tuto na kong simot. Guys, maningkamot tagbulad balag init kay bugas naman iguman. Balag init. Baga po dani Very very big. Baga. Ilang. Badbari sana te. Badbari sana nga to ah. Dapat ya talo. Guys, daghan namin nagbulad guys. Grabing singot man ako. Selamat. Yara, wait! Wait! Look guys. Dong, absent mo diha dong. Ayaw ga. Init na kayo Saka. Dalo. Asa? Kanila duha. Kita man to. Awan na magbuhat dito sa Sambiana. Mana mas nagbulad. Pero wala ka na. Awa din na. Naranas kanok to. Aning kamot, parang natebo guys. Bulad. Latag humay. Init na kayo guys. Kaya di ta magbulad, watay kauno, no bugas. O, di lang butang. Ayaw, ma'am. Sa paulan na, kayo na may bugas.
So, pula na. Ha? Asa? Kulang man. Magaling man eh. Init na. Grabe akong singot, guys. Hinapokos pikas, guys. Ito ni buslot ani. Dahil ko gihumat, guys. Vitamins pa. Lasiki pa manggut. Vitamins pa. Inita na kayo, guys. Ayun, pula na, ma'am. Manang, mangahoy ta, manang. Kaya hindi ta magbuhat ba, mangahoy ta. Dito kayo, guys. Dinapot sa isa. Dito,
Asa ka, Louie? Indo? Ah, lebih. Ayaw, ma'am! Sabi, yung humayo. Ayaw, ma'am! Muling itong ikalungsod. Wakan, no? Bus ba? Paktas man. Ay, mag-ani ka? Init, pagpayong, matubasakan. Bira-birahin. Ugpa, oh. Alam niya sa yun. Wala din niya. Ito, lagot-ot, oh. Grade 5 mo, Day? Grade 5? 6? Payong yung ma'am, no?
Agit ko din ni. Kasi klase kay pakamata. Kanukso siguro. Wala, wait, sakyanan. Tata, wait, klase ang grade 4. Tingnan yung klase tira. Wait, klase ang grade 4. Wait, ma'am. Hubog. Di ba grade 5 man siya? Grade 4 na? Ay, buram na yung nakatilaw. Gapon? Oo. Okay, bali na po na murag kaduha. Wali naman po, ano. Ang alas 11 naman siguro ito. Buwan. Thank you guys. May nang limpyo diri o mga estudyante sa Elementaris Kabungaan. Pag-hi sa muday. Pag-hi. Sa ako ning YouTube day. Kainit sa world. Hi. Hi, blood. High blood kay way init. Sako tulong na. Tulong. Ikaw pat good na. Manar yung karaw guys. Na. Karyo pa kay hindi kayo ganahan ko. Gwapang yang tuan dagpo kay busok. Kuan ba ng busog? Wa kay wa say. Wa gani. Manadyo kara guys. Unya guys, balihon na po ni siya. Di ko mag-video unya guys kay ngano. Init man kayo, magpayong ko.
Initay na guys. Pasuay na. Akong beauty ani daot na. Kana kay murag baga-baga pagamay guys. Silong sa ko guys kay init kayo. Paso. Mahulog ka diya luwi. Motor. Hamay mo susi. Namisangin eh. Lagi semangat na ay absent siguro to. Lead na wala pa. What ba dito to? Okay. Wow. Wow no wow. Kuan po siya guys. Oh, hi sa manang. Hi sa ba. Balak ka. Live ko ginaano mo. Lumayas ka nga dyan. Lighter daw te. Wala. Thankful loss. Pagdagagi po. Yang batang makulit oh. Kaysa drive daw siya motor. Way susi. Uy, yun na kayo na. Sukan ka na ron. Hello, Pilipinas. Hello. Hi guys. world. Oh, Guys, ito Miss-Quila na daw gumagawa siya? ako ng, asa ka ma'am? magawa ko ng kulungan sa manok School na ka? sa prutas. Hmm. Ano man eh? What happening? What happening in my life? Ito guys, oh. Prutas ni guys ba? Plastic sa prutas. Ako ang buhaton. Dili plastic ka prutas manang. Sudlanan. Plastic nga sudlanan sa prutas. Koreksyonan ko guys ba? Plastic daw nga prutas. Sudlanan sa prutas. Gawin ko to ng kulungan guys. Kulungan aning makulit na bata. Isa ba din ba? Yung vlog ba? Ganitohin ko muna guys. Mindset lang guys. Hindi ka ba humananapin? Wala pa yung tao kumahuman aninang. Ikaw ay sa diha. Nahay. Kaway sa pasakuan ma'am. Ayaw ko i-vlog ba? Nahay, nahay. Kaya nag-vlog ko sa kong kaugalingon. Wow. Ayaw kong i-vlog. Pwede man ko naman nang. Kaysa ako arming rin. Ako raman ng Ito sa pat. cellphone. Ayun na diha. Papalagi si Ma'am Kitaan Edna. banggiti guys. Papalagi si Ma'am Edna. Wala. Hubog siguro to. Ala, ikuan, i-blatter, hubog Ma'am Edna. Ha? Nas lagabi eh. Ano man na po lagi? isunod guys, yung sisig ko before na mga maliliit pa. Ngayon, yung dagko naman guys, unang ako siyang buhatan o kulungan. Ulungan niya ka. Deng, ang makakita din, ibudukol kay kadako sundang, oh. Taktik sundang ba? Wala man ko'y grinder. Saba nang kay tanawa hanggang vlog ng hanggang wifi is stop. So that's why wala signal. So automatically finished. Oh, finish na yun na. Balik na po ka. Live ni buwang. Ikat. Ang tamang gawin.
Paso sa world. Yun na lang sa buwan. Asukara. Wi-Fi pa ka. Asukara. Gusto kayong Wi-Fi. Wi-Fi pa man. Si, may magamit. Eh, Wi-Fi na. Nadi kay Wi-Fi. Ah, grabe mo cellphone na, wag to, oh. May para asa mapun ni adjust. Ya, ko ang ano sa cellphone. Against the light. Natulak kong ilok nga baka ni tungaw. Puro. Dari kay Hataga na uwi. Na, narigay peanut butter na uwi. Lagi kan uwi. Sibo? Eh, sapatos sa puka. Oy, dito! Aw gabi eh. Pabili ng siyabo! Tao, kuan, panghatak. Ha? Pag-taxi, ma'am. Ano eh? Kan ah. Low connection. Tara guys, oh. Tiga ni? Ito yun, buuhin ko guys. Buuhin ko to siya, gawin kong kulungan sa manok ko. Kung naalala nyo before, yung mga sisip Si? maliit, ngayon malaki na. Sino man? Kaya ilipat ko na guys. Ikaduhan mga anak, ikatulo. Pang Disimberay guys ba? Kakatayin pagdating White ng Tower to. December. Pasko at New Year. Kaya mo tutong po babaw. Ganito yun guys. Lapok. Kailangan. Darap. Wala man ko'y grinders guys. Kanina lang, sundang grinder. Way magbantay mo. Mindset na lang ba? Mindset. Wa na nila isang. Hindi na isang gapon eh. Ano guys, oh. Umanak ang buwan. Yan, sira na guys. Patong-patungin ko to Naid siya. na, wala. Tatlo. Para isang Wala Diyos man lang. Sirado man. Mamaya guys, continue na sa likod ng bahay ko. Nandun yung Absin na kulungan siguro ko, ilakaws mga man lang. ginagawa ko. Sa amo po yan na dito ng principal. Eh, Wow, Wala man ko'y sarado lalaki pa guys. ng office oh. Kung ko'y asawa, balo naman ko guys. Munang yan. nag-isip na lang ko paano gumawa ng kulungan ng manok. Nagingan ba nga mindset? Lalo ka, nakapamahaw na ka. Kadaghan ako pamahaw, nagkape, nagkaukan-on. Tamo na, sarong ka manambok. Siguro na nagmanambok ko. Hindi, wala naman po sa yung hinayahay din. Away ko sipos na. Kasi lang, di Wala lang, li ay tagtutoy guys ha, kaya wala Yeah. magagabra. di lang mo bagyo, di man mo lupad. Mo man? Wala mga dili hinayahay. Wala. Kwaon na RRG, jog, device. Mao. Mga piki man na, minsan na yung mga brand na. Wa na ay brand manang silan. Ayan guys, mabuo ko na to. Nagbuwad ka, ma'am. Nagbulad day Wala ka. man ko'y signal sa gawas labas sa likod ng bahay guys. Daghan na ta, buwad sa punta. Yun. Ito Igang. butas na guys oh. Ayan. One point. Neat ka. Yan yung anak ko puti, no? Di ba? Mga puti, Ito bus pa lang guys, mga pag bata. nabuo ko to, gawin ko to, dalhin ko sa likod at nilipat ko na yung manok ko guys. Yung Yun lang inahing yung manok ko minsan, no? before guys, Hindi na magulan. ngayon, Sila nakakuha ng gibuwan. Upat.
1, 2, Ano na 3, guys, 4. may mga Duha man sisiw ako, na ah. naman. Ang bilis dumami guys. Sana nga yung 12 piraso na itlog, lahat ay ibiaki ng inahing manok. Ito parang dadami lalo ang mga manok ko guys. Ganito lang ang ginagawa sa bukid ba. Wala naman ta nagpa-syudad guys. Di. Ako dito ka nagkuhan ng mga short videos ba. Yung live kay. Puslan man ba? Okay. No, tapos sa'yo sayawan din. Mapupupupupupu siyang lala. Uminahaya. Advertise yun guys. Then, tuyod pa po niya itong likod. Bakit sakit ulit ang hawag dali na ah. Yan, duko na po. Duko na sad. Sabay upod ba? Nora magna. Bujinan. Da. Igo. Sa. Oy, dandangan po din taon. Hindi kay mabasag. O, tuan na buta. Wala. Sus, ginoo ko. Mindset. Kapilipin na lang bultasin. Always make mindset. Kaya napamantay mind. Tapos ango-ango na ta kaya di nagadid ta makaisip o paraan kung saan na to bukon. Da. Wanted. Kung sakali mang may makarinig, joke. Wanted for my life. Okay. Lapit na. Ano mo lang ipatong-patong na. Ako ni siya ipatong-patong guys. O, sama nito guys. Nagipatong-patong na siya. O. Puro wala na naibangag sa ilalom. Ang bangag ani, bangag na gyud. Ron guys, bangag na daw guys. Sama sa naggawa ng manok, may bangag talaga. Sama sa naggawa ng kulungan pala ng manok. Sorry. May bangag talaga. Asa ka siya? Sama na nga, record nga, naraday nga, tubak, tas. Parang long video. YouTube ang ana ikarga. Init pa kayo manang. Ya. Way init-init sa, Standby sa Tagkadali. way init-init kung magsipag ka. Pagtiisan mo yung init. Paano kumita? Lagi no. Masay mo ingan, mga huita. Ngayon naman na, Mga mag-vlog huita. ko dito sa babaw. Yan, nangahoy na. Napitaw ko video na ng nangahoy. Yan na. Saludo sa masisipag. Ara. Oh. Ayan na guys. Ganyan na. Ganyan. Ayan na. Oh, ayan. Tapos talian ko to. Bawat gilid dito. Talian. Talian. Ito din is talian. Short. Parang nang ako ikulong. Ah. Wala na. Nasugdan. Nasugdan ako na ko guys. Di pa tanto ba? Kan iguro ang dari Dios. Pero to kabuklat tong patungan ja. Ano naman to ang ano? Uwang patug. Ang itlog ug na miso. Namisa na inahindad tong mga manok nang ikulong ron. Nahimo ta kag tangkal manang. Kani day nga tangkal di pa si kadani mo bili din tangkal nga. Di ba ay may kanang madagko na siya. Dagko na bitaw ko ihawon no na. Kalig kung raan nga tangkal. Ay di pa gid
Di ba guys, ligon is dyan tangkaw guys. Ikumpara mo sa kawayan. Ito mga, siguro mga aabot pa to ng para sa 10 years. estimated ko lang no, mga 10 years. Uy, Lampas pa sa 10 years to. Ay! Ha? Itaw, plastic good to, di naman ni kawayan. Yung nagkawayan na, Magabok, mga pulang ni. magabok mo na nga naaman na si Jay Pandong. Minuon pod. Itira may magsigpatong ani. Pero dili ni si Ja, kuan, dili ni mapundo ang itira ni kay. Aha man ni si Jang, siritan man na sa tubig, man limpyo gapon ang manok. Mapay boiler na rin mong ibuhion man lang. Di ko kay Kasbaho? kasbahog tanawa nga mo. Ay di man kasbahog ko sila magapon. Wala ko sa Signal. signal lagi. For signal. Trying to reconnect. Tao na lang ni. Signal ko guys is 4. Kaya sinsya na kayo sa videos ko guys ha. Gaya mo balik eh. Wala na. Wala na gajud ni cutting sa sagis. Masa man na, ma'am? Bugaso. Alaw, baboy. Wala na. Connection na. Asa ka nagpalit, anak? Saludo sa masisipag. Atos katalimtiwi. Katalimtiwi. Hablok, mandito man lang. Hmm. Sige ba na ako? Limpyo kang adik ko. Ato agi manggod sa kanipon. Tapos kalingkod eh, dili kalingkod. Kalingkod. Guys, bye-bye na guys. Paki-like, paki-share na lang. Tapos, paki-click lang sa sa notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Bye-bye!